Igsuon kining santos nga misa hatod kaninyo sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig. Tema: ang nagpaubos ipataas. Ang atong ebanghelyo karon naghatag kanato og pagtulunan nga angay natong batunan aron kita mahimong inila o bantugan. Dili sa salapi o gahom, dili sa kabantugan ug labaw sa tanan, dili sa kaugalingong interes. Gipadayag ni Kristo ang matuod nga pagkahalangdon. Kung kinsa katong gusto nga mamahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ug mualagad sa tanan. San Mateo 23:12. Igsuon isip usa ka sakop niining katilingban, ako bang gipadayag ang mapaubsanong pag-alagad ngadto sa tanan nga nagkinahanglan? Gibuhat ba kini tungod sa akong gugma sa Dios o aron mamahimo akong sikat o inila? Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre George Anga. Inabagan sa madasigong pag-awit sa Paulines Friends. Palihog manindog. Sa mga nganikaroon hatagan uta kita sa Ginoo kung sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maayong gabi sa tanan. Mayong gabi, Padre. Atong andamon karon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon aron mamahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon kay nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay kong buhaton
kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Berhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, kadai sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos amahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa sa Amahan, nawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo,
ug sa usag-usa kanamo. Aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon kaalam ni Solomon. Puluhan 2, tudling 12 ngadto sa 12 ug 17 ngadto sa 20. Ang dautan nagaingon, ang matarong nga mga tao walay kapuslanan kundi mga samukan lamang. Busa, mangita kita gigayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa ato gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan, tan-awon ta kung tinuod ba kana? Tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayod nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayan ta sila. Ato silang daug-daugon og sakiton. Unya, sutaon ta unsa ka malinawon ug makaturanganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka maulaw nga kamatayon. Sanglit, nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Labani ang akong hinungdan. O Diyos, pamati ang akong pagampo. Padalingugi ang mga pulong sa akong baba. Ang Ginoo, mauwi nagabuhi ka na ako. Kay ang garbusong mga tao misukol bato ka na ako. Ug mapintas nga mga tao nangita sa ako kinabuhi. Wala nila'y butang ang Diyos at tubangan sa ilang mga mata. Ang Ginoo, mauwi nagabuhi ka na ako. Ania ang Diyos mao'y akong magtatabang. Ang Ginoo mo'y nagabuhi ka na ako. Maghatag ako kanimo nga may nang punog sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan, o Ginoo, tungod sa iyang kaayo. Ang Ginoo, mauwi nagabuhi ka na ako. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni Santiago.
uluhan 3 tudling 16 ngadto sa uluhan 4 tudling 3. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, ug maayog binuhatan. Dili usab kini mupihig, ug dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangko niini, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makabot. Busa nagbingkil kamo ung nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron laman pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pag-aari. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagsangyaw sa maayong balita sumala ni San Marcos. Hibayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may makahibalo kon hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyon nila siya ug mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kon unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gikalalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kun kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug giingnan, bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan, ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila. Ang mudawat sa usa ka bata
nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi sa tanan mga igsuon. Mayong gabi, Padre. Ug maayo usab nga gabi alang sa tanan nga mga kaigsuonan nga naminaw karon nining atong pagsaulog sa Santos nga misa niining ika-5 ka Domingo sa ordinaryong panahon diya sa kinabuhi ug misyon sa atong simbahan. Anya usab karon ang simbahan, ang Katoliko ug Apostolikanhong simbahan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Anya karon nagpadayon sa pagmantala sa pulong sa Dios, nagpadayon sa pagpanudlo ug ang pagwali niini. Tungod kay mao kini ang dakong misyon nga gihuptan sa iyang simbahan. Nga matud pa sa atong Ginoong Hesukristo diha sa libro ni San Mateo chapter 28 verse 19 up to 20. Nagkanayon ang atong Ginoong Hesukristo. Busa panlakaw kamo sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan, ug himua silang akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Verse 20, ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi nga ako makig-uban kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga igsuon, kung atong mahinumduman nga ang simbahan sa kanunay nagmantala sa pulong sa Dios, kini mao'y usa ka dayag timaan nga ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad, matinud-anon sa iyang mga pulong, nga siya kanunay buhi nga nakig-uban diya siyang santos nga simbahan, pinaagi sa gahom sa iyang espiritu, uban ang pag-implementar ug pagsaulog sa mga balaang sakramento sa iyang simbahan. Mga kung atong tan-awon mga igsuon, adunay duha ka dagko nga mga tumong, nganong nga aduna kitay santos nga misa, nganong aduna kitay kasaulugan sa santos nga misa bisan diha sa telebisyon o sa radio. Tungod kay mao kini ang dakong misyon, ang dakong buluhaton ni Kristo og sa iyang simbahan. Mo nga nining mga gutlo ang mga igsuon, sa dili pa ako mopadayon sa pagbatbat ni paghatag sa insaktong kahulugan, ako usang basahon ang usa ka opisyal nga dokumento sa atong simbahang Katoliko. Ang titulo niini, Decree on the Missionary Activity of the Church kun Adventis. Diri sa number 7 nagaingon ang maong dokumento sa atong simbahang Katoliko. This missionary activity derives its reason from the will of God, who wishes all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. For there is one God and one mediator between God and men, himself a man, Jesus Christ, who gave himself as a ransom for all. 1 Timothy chapter 4 up to 5. Neither is there salvation in any other. Acts 4 verse 12. Therefore, all must be converted to him, made known by the church preaching, and all must be incorporated into him by baptism and into the church, which is his body. For Christ himself, by stressing in express language the necessity of faith and baptism,
At the same time, confirm the necessity of the church into which men enter by baptism as by a door. Therefore, those men cannot be saved who through aware that God, through Jesus Christ, founded the church as something necessary, still do not wish to enter into it or to preserve in it. So mo ni mga igsuon ang official teaching of the Catholic Church. This document emphasizes the twofold important points. First, the proclamation of Jesus Christ, that Christ must be preached and known to everyone through the preaching of His one holy Catholic and Apostolic Church. Munang mangutana ta mga igsuon nga unsa man gyud atong katuyuan, unsa may atong tumong nganong naatay santos nga misa, nganong naay pagwali pagmantala sa pulong sa Dios bisan diha sa radio. Muna akong isulti sa inyo karon nga adunay duha ka dagkong tumong. Una, aron nga imantala isangyaw si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Kay diha kang Jesucristo lamang makaplagan ang atuang kaluwasan. Muna nga ang dokumento sa simbahang Katoliko gitagaan niyag dakong gimbug-aton nga kinahanglan si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios igasangyaw gayud, mailhan gayud sa tanan aron ang tanan makaila mudawat og mutuo kaniya og masayod sa kamatuoran. Gitagaan pod ni og dakong gimbug-aton higala igsuon ni San Pablo diha sa iyang sulat ngadto kang Timoteo sa 1 Timothy chapter 2 verses 3 up to 4. Mingon si San Pablo, kay kini mao ang kabubuton sa Dios nga ang tanan mamaluwas og masayod sa kamatuoran. Muni ang conviction ni San Pablo nga kinahanglan si Kristo maigasangyaw gayud og mailhan sa tanan ug ang mga tao masayod sa kamatuoran. Kay kung mamalandong ta mga igsuon sa ato ang panahon, sa ato ang palibot karon, daghan kaayong mga tao nga nagdaladala og Biblia, daghan kaayong mga tao nga nagsipit-sipit og Biblia sa ilang mga ilok, daghang mga tao nga nagtudlo, nagpaila nga mao kini si Jesucristo. Apan kung mamalandong ta mga igsuon, adunay apan nganuman kay kining Kristo nga ilang gisangyaw dili gyud tiunay nga Kristo nga gisangyaw sa balaang kasulatan. Nganuman tungod kay kining Kristo nga ilang gisangyaw walay inahan, daghang mga katawhan karon nagtudlo may tungod kang Kristo nagpaila nga kuno pa matud pa nila mo kini ang bugtong manluluwas. Pero kung mamalandong tapag ayo kining Kristo nga ilang gisangyaw wala man ni inahan, mao nay subo pamalandongon. Nya kung atong basahon pag-ayo ang balaang kasulatan, kung atong sabton pag-ayo ang balaang kasulatan, ang matuod nga Kristo, ang Kristo nga makaluwas, naagyod to'y inahan, mao nga naagyod si Santa Maria. Mo nga ang giingon ni San Pablo nga masayod ta sa kamatuoran. Now, asa man nato pangitaa, asa man nato mahipalgi ang kamatuoran. Kay matud pa ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan. John chapter 8 verse 32. Nga kung masayod ta sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan. Unya ang kamatuoran wa may laing kamatuoran gawas sa Dios. Walay laing kamatuoran gawas kang Kristo Jesus. Kay matud pa sa atong Ginoong Jesucristo sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 versikulo 6 nga nagaingon, Ego sum via et veritas et vita nemo venit ad patriam nisi per me. Nga matud pa sa binisaya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan
kundili moagi kanako. Di mo do higala igsuon ang kamatuoran makaplagan lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Now ang pangutana ani mga igsuon, asa man nato mahipalgi ang tinuod nga Kristo? Sa Biblia ba? Diya ba sa makanunayong pagbasa sa Biblia? Oo, tama na siya. No, ang Biblia makahatag natog impormasyon kung kinsa gyud si Kristo. Pero ang paghatag og dakong kagahuman katungod sa paghatag og insakto nga interpretasyon sa mga pulong diya sa balaang kasulatan, una sa tanan wa kini gihatag sa matag usa ka tawo. Tungod kay walay propesiya nga miabot kanato pinaagi sa tawo, kundili pinaagi sa Espiritu sa Dios. Mo nga ang makahatag og insakto nga hubad kun interpretasyon sa mga pulong sa Dios, una sa tanan anaa kini sa matuod nga simbahan. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo didto sa Cesarea Philippo, Jerusalem sa tuig 30 to 33 AD. Mo nga ang adunay katungod kagahuman sa pagtudlo kung kinsa gayod si Jesucristo, walay lain kundili ang iyahang bugtong nga simbahan. Sa Biblia mga igsuon, sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 5, gitagaan og dakong gimbug-aton ni San Pablo Apostol ang simbahan nga mao ang magtutudlo sa tanang kamatuoran. Unsay giingon ni San Pablo higala igsuon? Ingon niya, kay kung malangan man ako, kining sulata maoy magtudlo kaninyo kung unsaon pagkinabuhi sa pagkamatarong diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Muna kung mangutana ta mga igsuon, brother, sister, asa man nato hipalgi ang matuod nga Kristo, katong Kristo nga makaluwas. Una sa tanan, muadto gyud ta sa balay sa Dios, kay diha sa balay sa Dios mao man na ang iyang balay. So ang balay sa Dios mo'y nasayod kung kinsa ang Dios. Mo nga ang balay sa Dios matud pa ni San Pablo mo kini ang simbahan. Ang simbahan nga dili gitukod og tao, kundi ang simbahan nga gitukod og Dios nga mao si Hesukristo Jesus, ang matuod nga Dios og matuod nga tao. Mo nga ang makahatag og insakto nga pagtuon, insakto nga Kristo, ang Kristong makaluwas kadtong gitudlo sa iyang simbahan. Walay laing simbahan nga gitukod ang atong Ginoong Hesukristo kundi ang simbahang Katoliko lamang. Bisag asa ta moabot nga mga history, no, nagpamatuod gayud mga igsuon nga ang simbahang Katoliko lamang mao ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kung mangita tao kanang kamatuoran, kanang insakto bitaw nga pagtulunan may tungod sa atong Ginoong Hesukristo, una sa tanan muadto gyud ka sa balay sa Dios, ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kay ang simbahan anaa nahupong una puno sa tanang mga grasyang makaluwas. Mo nga ang simbahan karon pinaagi sa lamdag o giya sa Espiritu Santo, siya ang magtudlo kung kinsa ang matuod nga Kristo, ang Kristo nga makaluwas. Kay aron ang tanang tao motuo nga mao si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Mo niyang giingon ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 31 nga kini kay gisulat aron kamo motuo nga si Jesucristo mao ang Mesiyas, ang bugtong anak sa Dios. Kay pinaagi sa iyang pagtuo sa ngalan sa Ginoo, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Mana nga kung mamalandong na pud ta, no? Mao na itong kinabuhi mga igsoon, kinahanglan gyud nga naay pagpamalandong aron makabantay ta, no, sa mga pagtulunan nga nagkalat karon sa atuang palibot. Kay daghang mga nagtudlo karon nga dili mao nga Kristo. Halimbawa, nay mga tawo nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Nay na mga tawo nga nagtudlo nga si Kristo tao lamang. Napoy ubang mga grupo
grupo sa mga tao nga nagtudlo nga si Kristo Dios ug dili tao. Mura lang siya og tao, pero Dios gyud na siya. Pero mao ba na ang tinuod, mao ba na ang doktrina may tungod kang Hesukristo? Mo nga ang simbahan mga igsuon nagtudlo nga si Hesukristo mao ang matuod nga Dios ug ang matuod nga tao. Mo nga sa ebanghelyo karon sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 38 ato makit-an diri nga anaa ang bertud sa pagkamapaubsanon. Mga kining bertud sa pagkamapaubsanon dili nato kini masabtan una sa tanan kung dili nato masabtan kung kinsa gyud ning Kristo nga atong gituhuan, kinsa gyud ning Kristo nga atong gisunod, kinsa gyud ning Kristo nga atong gialagaran. Mga mahimo tang epektibo diha sa atong pagpangalagad, diha sa atong apostolado ug ministerya kung una sa tanan klaro sa atong hunahuna, klaro sa ato ang kasing-kasing kung kinsa gyud ning Kristo nga atong gialagaran. Mao ba ni ang Kristo nga gituan sa mga tao nga siya usa ka propeta, siya si Elias, siya si Juan nga magbubunyag, o mao ba ning Kristo nga gisangyaw o gipadayag ni San Pedro ug sa iyang mga kaubang mga apostol nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios? Matthew chapter 16 verse 16. Mo nga kung atong tan-awon ang simbahang Katoliko o apostolikanhong simbahan ni Kristo mao lamang ang nagtudlo sa tanang kamatuoran kung kinsa gayud si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Kay ang simbahan dili nimo pwede bulagon diha kang Kristo, kay si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan ug si Kristo mismo mao'y manluluwas sa iyang simbahan. Mga alang sa tanan nga mga kaigsuunan, asa man kamo karon nagbarog, nagtindog, mas maayo nga magpatalinghog kita sa pulong sa Dios. Atong ablihan ang ato ang hunahuna, ang ato ang kasing-kasing, aron ang Espiritu sa Dios makahatag og giya, makahatag og gabay, aron kita masayod sa tanang kamatuoran kung kinsa ang atong Ginoo nga Jesucristo nga atong gialagaran, aron mamahimo kitang mapaubsanon, mamahimo kitang epektibo nga mga nag-alagad diha sa Ginoo, sa pamilya ug sa atoang katilingban. Dalaygon ang Dios. Palihog manindog ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ko kang Hesukristo, ang yang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa katulong adlaw nabanhaw siya. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Kinsa kadtong nagpaubos, ipataas, ug kadtong nagpataas, ipaubos. Mga igsuon, mao kini ang tawag kanato nining panahona, busa mapaubsanon kitang muduol sa Dios, nga iya kitang hatagan o grasya sa pagsunod nining maong hagit sa kinabuhi. Sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo, himoa kaming mapaubsanon. Ginoo, himoa kaming mapaubsanon.
Alang sa tanang nagdumala sa atong simbahan, mapuy-an unta nila kanunay ang hiyas sa pagkamapaubsanon. Ilabi na sa ilang pag-alagad ngadto sa tanang mga kabus ug sa mga nahisalaag nga katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Alang sa namunuan sa atong panggobyerno, mapaubsanon unta nilang dawaton ang ilang mga katungdanan ug mapuy-an nila ang kinaiya sa pagkamaalagaron ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Alang sa mga nag-antos sa kagutom, masakiton, walay trabaho, mga pamilya nga nagkatibulaag, masinati unta nila ang grasya o presensya sa Dios diha sa mga tawo nga mapaubsanong miamuma ug mitabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Alang sa mga nag-alagad sa atong JKK, mapadayunon unta nilang alagaran ang matang katilingban, bisan pa sa mga pagsulay o mapaubsano nilang ihalad ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming kaming mapaubsanon. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi sama sa usa ka bata, ato untang mabatunan ang hiyas sa pagkayano ug pagkamapaubsanon ug ato kining ikapaambit ngadto sa uban, ilabi na sa atong pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Alang sa intention sa mga miyembro sa Dreambit Groups Incorporated, labi na silang nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan niining bulana ug ang ilang minahal sa kinabuhi nga mihalin na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Ato usab iapil pagampo ang tanan natong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Hilabi na katong naay mga sakit sa kanser. Hinaot nga ang Dios pinaagi sa iyang kaluoy, gugma ug kamanggihatagon. Muhikap sa inyong mga sakit aron kamo makabaton og kadasig kabaskog sa inyong mga lawas ug makabalik kamo diya sa inyong maing panglawas ug sa inyong mayong espirituhanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon. Amahan sa gugma ug kaluoy, kanimo among isalig ang tanan namong mga mulo ug mapaubsanon kaming magpaabot sa imong hatag nga mga grasya. Kini among gilauman nga madawat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat.
daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon. Nadawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon, nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Madawat. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuo o paghigugma. Himuang nga makapahimuot kini kanimo, ug nga mahimo alang kanamo, nga pasalamat ni Jesucristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo, gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa iyo, kamatayon ug namantala sa imong pagkabanhaw. Hangtod na ikaw Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto XVI among Santo Papa, ni Romulo, Fernando ug George among mga obispo, ug sa tanang mga kaparian nga lukop sa tibuok kalibutan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mga igsuon, magampo kita karon sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Ana sa mga lagi, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sayo damay mo sa langit. Ang kalanuna mo sa magadaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panunay, inunuha luwasa kami
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang giharian, ang namumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa panag-inig suunay. Peace be to you. Peace be to you. Pero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Pero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan karon nga gidapit alang sa iyang bangkiti. Ginoo, di ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot pa unta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Ako ang maayong magbalantay, nag-ingon ang Ginoo. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami, pinaagi ni ining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo, pinaagi sa imong gugma. Himoa
nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa. Manlakaw kita ug atong dad-on ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Baliktan ang sa kagahapon, kahit usa sa dakong paningkamot, karon usan lang mo ako. Ang tanan sa usang kakatuyuan, magkabot sa kinatibukan, nakawalo, kaluwasan, ang diwa sa kahigpitan. Bisan sa namatutang kadalaman, nagapabili sa katawan, ang kaligos sa buhing baruganan, pagsalig sa Diyos na Amahan. Ang tanan sa usa ka katuyuan, pagkabot sa kinatibukan, makawalo, kaluwasan, ang diwas na kahigpitan. Kay usa sa pagkari, kay usa sa atong bitin, pagtuog pagigugma, paglaong away sama. Kay usa sa pagbati, kay usa sa atong bitin, pagtuog pagigugma, paglaong away sama. Pagtuog pagigugma,